Atong paminawon kining usa ka pahayag sa usa ka Seventh Adventist nga matud pa niya dili jud kuno ta motuo niining Vicar of Christ. Kining Vicar of Christ mga higala, termino ni nga gigamit sa atong simbahan mahitungod kang Kristo. Atong paminawon ang maong pamahayag sa usa ka pastor sa Seventh Adventist pagkahuman atong tagaan og reaksyon, explanation nganong doon natay Vicar of Christ. Biblical ba ni o dili? Ato siyang paminawon. Ayaw gyud mo pagtuo nga naipuli ni Kristo dinhis kalibutan. Gitawag nila nag Vicar of Christ kay ngano dako kayo na nga pasipala sa tubangan sa Ginoo mga kapaglaom. Sa unang panahon na ay mga kaparian gipili sa Ginoo ang mga libihanon, mga Hudiyo mo to sila. Sila ang ministeryo sa sanktuaryo. Unsa man lang ministeryo? Silang mag-officiate anang paghalad-halad og karniro o uban nga mga halad para sa mga sala sa katawan sa Israel kaniadto. Pero bantay ni kaysa diha nga si Kristo nalansang or namatay sa Kalbaryo sa krus, giwala na ang sanktuaryo, giwala na ang serbisyo sa mga kaparian tungod kay ang katapusan nga halad sa sala walay lain si Kristo na mga kapaglaom mga kaigsuonan. Og sa diha nga nabannaw si Ginoong Hesus, wala gid sa miingon nga naay ipuli niya dinhis kalibutan, naay vicar niya dinhis kalibutan mga kapaglaom, wala. Okay, tubago nato mga kaigsuonan. Atong ihatag ang side. Unsa may pasabot ni ining Vicar of Christ. Ang Vicar of Christ buot ipasabot ni ana nga nagrepresent kang Kristo. Ang Vicar of Christ dili sabton nga si Kristo gipulihan ang iyahang pagka-Dios, ang iyahang pagka manluluwas ug ang iyahang pagka tigpataliwala kay si Kristo ra na, no? 1 Timoteo 2:5 walay laing tigpataliwala, si Kristo lang. Apan ang atong Ginoong Hesukristo sa iyahang gitawag og panahon, mitudlo siya og representative niya kun vicar niya. Buti pasabot anang representative, vicar, ang buti pasabot mao ang magrepresentar kaniya. Unang-una mga kaigsuonan, si San Pedro giingna ni Kristo sa San Juan 21:15-17. Giingna niya, Pedro, bantayi ang akong mga karniro. Pakana ang akong mga karniro. Gitagaan ni Kristo og authority si San Pedro nga bantayan ang simbahan. Og si Pedro natural na lang nga doon na ginay successor, no? Unya ang tawag nining successor, gitawag ni siya sa Katoliko nga Vicar of Christ o representative of Christ. Ang girepresentahan si Kristo, dili kay giagawan si Kristo sa iyahang pagka gitawag og mediator between man and God, kay iyaha man ang trabaho. Natay basahon sumala sa Biblia nga bisan pa gani ang mga apostoles gitawag man siya og ambassador, gitawag pamaba o gitawag og representative ni Kristo. Niya atong basahon ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan. Unahon nato kining Biblia nga dili Katoliko. Dinhi sa ikaduhang Korinto 5:20. Unsa may giingon dinhi sa ni San Pablo sa taga Korinto. Matod pa niya, busa kami mga ambasador kapuli ni Kristo. Nga daw ang Dios nangaliyupo pinaagi kanamo. So unsa daw ang giingon San Pablo? Sila ambasador ni Kristo. Nang ang ingon nga kapuli ni Kristo, ambot may pasabot ni gipulihan ang pagka-Dios ni Kristo? Dili. Kaya giklaro ni San Pablo, ambasador lang sila. Mao ni ang buot ipasabot sa Vicar mga kaigsuonan nga wa masabti niining pastor sa Seventh Adventist. Kay basin ang ilang
theology interpretation nga si Kristo gikuhaan na og kining katungod isip manluluwas, isip manunubos dili kay bisan si Kristo nagtudlo ni ana matud pa ni San Pablo, kami nahimong ambasador ingon nga kapuli ni Kristo. So niya sa English atong basahon kay Bisaya man to ganina, the same verse gihapon sa 1-2 Korinto 5:20 nag-ingon si San Pablo sa taga Korinto. Now then we are ambassador of Christ. Unsa daw sila? Ambassador of Christ. Another meaning of vicar, mga kaigsuonan. As though God did visit you by us. So, mabasa di ay ni. Dili lang dawaton sa mga 70 Adventist kay kontra man sa ilahang doktrina mga higala. So, nabasa na to nga ang gitawag og vicar of Christ mao ni ang gitawag representar ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo ni San Lucas 10:16, ang maminaw ninyo naminaw nako. Kinsa may ninyo ang gipasabot diya, ang iyang mga vicar, ang iyang mga representative, ang iyang mga ambassador nga maom ang apostoles. So ang maminaw ninyo matod pa ni Kristo, maminaw nako. Ang dili maminaw ninyo, dili sad maminaw nako. Mao ni ang punto mga higala. Og bisan pa gani ang gitawag og hotong sa kining gitawag og government, local government o gitawag usa ka nasod, do naman siya ay ambassador of the country or vicar sa termino pa sa Katoliko, mga kaigsuonan. Busa mao na atong reaksyon, hinaot nga nasabtan og daghan salamat og mayong adlaw kanaton tanan.